Isaiah 12. Niadto unyang panahon na ang katawhan mag-awit. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo kay bisan og nasuko kanako kaniadto karon nahupay na kini o gilipay mo ako. Ang Dios mo ay nagluwas kanako busa mosalig ako kaniya og dili mahadlok. Kay ang Ginoong Dios maumay akong kusog ug panalipod ug siya ang akong manluluwas. Uban sa kalipay magkalus ako sa mga atabay sa kaluwasan. Ug niadto unyang adlaw ang katawhan mo ingon. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan, imantala ang iyang mga nahimo ngadto sa kanasuran ug isangyaw nga halangdon ang iyang ngalan. Pag-awit ug mga pagdaig sa Ginoo kay kahibulungan ang iyang mga buhat. Imantala kini sa tibuok kalibutan. Singgit o pag-awit tungod sa kalipay o kamong katawhan sa Sion, kay gamhanan ang balaang Dios sa Israel nga anaa sa inyong taliwala.